everyone, welcome back to atong YouTube channel and welcome sa atong mga new listeners. Excited na ba mo sa atong mga bagong episode o bagong drama? Yes, na ating mga bagong drama Bisaya. Mag-subscribe na mo sa atong YouTube channel sa Radio Drama Bisaya and hit the notification bell aron ma-notify mo sa atong mga bagong uploads. And sa mga nag-atang sa atong mga new episode, mo ni ang sumpay sa atong drama. Dili ko gwapo, tutuki lang. Oh, Franco. Oh, Di ano malagi ka diri? Wa ka ni balik dito? balik rin ko dito, Miss Babes. Tana? Oo, Miss Babes, pero kanang di lang kayo kumudugay, ha? Ha? Unsay dili magdugay? Di ba nagsabot man ta nga dili ka mo uli? Oo, kuan kining muli lang ko, Miss Babes, kay nanawag si nanay lagi. Murag naglain niyang lawas. Ulion lang nako. Ah, mao ba? Oo, Franco, nalain ka ba sa akong gisulti ganina? Nahiubos ka ba sa akong gisulti ganina? Ha, Franco? ha? Uy, wow, uy. Ano, wa tawon, Miss Babes. Uy, wag yun, sa gamay. Basin og nahiubos ka sa akong gisulti ganina ba? Nga ang numero unong basihan aron makauyab ka, mao ang kagwapo. Ah. Pero dili lang lagi makapasar lagi. Di Ah. ka kapasar ba? Okay na na, Miss Babes. Wala na yung problema, uy. Ay, balik-balik ka. Pero Franco, tiaw namang good to. Unsa? Joke na to, uy. Pero ang Ay, tinuod... lito sa Miss Babes. Ay lang, Ah. ay lang. Palihog lang. Ah, Huwag ko may ubos. Dis ko ang may ubos. Tungkol kay maumitinuo, di ba? Franco, Ay, kabala ka. Tungkol kay ako'y tao mantigo mo dawat sa masakit nga kamaturan. Franco, Saludo kini mo. saludo sa unsa. Misulti ka sa tinuod. Tiaw ra lagi to. Salamat, Miss Babes, ha? Salamat kayo. Pero mananghid lang ko, muli lang ko kay laing lawas nanay lagi. Sigurado gyud ka nga mauli ka. O lagi, muli ko. Nakainom ra ba ka? Ay, kaso Yakang-yakan nako. Basta ha. Huwag gyud ka mahiubos ha. Wa lagi, Miss Babes. Hala, muli ka, Franco? Oh, dinalian lang. Mauna lang ko ninyo, ha, Chris? Ay, kalain. Abi na mo, ari lang yun ka. Ulion ako sa nanay lagi taon kay naglaing lawas. Ay, lang siya pugni good. Noon sa mga Kristoy, pugna man ni Franco. Ay, kuan mong good, Andy. Bati mong good nga, makuhaan tag usa. Unya, mauli lagi siya. Oh, sige, una lang ko ninyo, ha? Diyan, oh. Wala, uy. Nga naman to, uy. Kalit lagi siyang mauli. Nanangit man to siya nako nga mauli siya. Mao ba? Ah, mawili manggid ka niya, Chris, no? Kung mawili ka, kuyog na lang niya. Bitaw no? Ang muli na lang sa gwa. Ay lain na sa di mo Chris. Uy, diri na lang good tagod. Alangan manggod. Manghingilin manggod si Andy. Wala, ko manghingili ni mo. Uy, nawili magang Franco. Mao to, kung gusto ka, kuyog na lang niya. Paulit na lang sad. Ayaw lagi. Diri lang ta, okay? Wangay. Huwag ibubuwag o saksakong ice. Sa gisulti, Miss Babes. Hanggang ko. Mutana pa magiging ko niya. Mutana ko si Bagi nga sugton tas babae. Importante ko na yung dagway. Pero ako, hindi ko pasar. Hakya niya eh. Pagpauli ko. Franco, nauli ka man lagi nak. Gusto muli ko na eh. Nanggaws na akong nemo anak ka. Eh matod man gud nimo adto ka na dito sa ilang babes. Sabi ka muna. Uli lang ko. Oh, ngano man ka? Ngaghuman ka. Wa man eh. Wa. Nganong minghoy ng dagway mo oy. Nay. Yun sa ko ninyo pagbuhat ni tatay. Sengan. Siya ko ng Yun pangutanan sa ko mo. ninyo pagbuhat ni tatay. Sa baday dilalim Francoy. Gidarok-darok ko si mong tatay. Usahay mapakong na lang akong o. Paghimo ni mo do, astag
pila yun mo sulikdap ning mata ko. Pero yun na, ngungutan naman ka na ko, anak. Ngano ka? Nga nung di ko gwapo, nay. Franco. Oops! Nabitin mo no? Don't worry, kay mapadayon ninyong mapaminaw ang sumpay sa atong drama kung ayaw mo kalimot og subscribe sa atong YouTube channel and you can follow us on our TikTok account. Just search Radio Drama Bisaya or click the link on the description below. Nga nung di ko gwapo. Ha? Kisa mayaging hindi ka gwapo. Kisa nag-ingon ni mo na gaingong bati kag naong. Doon na, nay. Sulti ako kinsa kay tamparuso na kog lapa-lapa. Nay, Ilas niya. Kakos pagsulti ni mong di ka gwapo. Sulti ko kay kinsam na siya. Kaya na tamparuson ko naglapa-lapa. Left and right, right and left. Bulikato na ko yung mata. Makakita siya si mong kagwapo na. Kinsa man siya? Kinsa? ayon lang, nay. Ayun na lang. Ay, kuig na nga. Di ka gwapo, Franco, kay para nako. Ikaw mo'y labing gwapo sa tanan. Nay, Mikay. Lagi. Honest pa, oh. Ikaw ang labing gwapo. Inahan gud ko nimo. Di jud ko mo ingong pati kag naong bisag di pa ko kainom. Pero kung di pa ka na ko inahan, ikaw mo dahil na kung gwapo ko. Alit siya. Eko pang tubagan na gud kay gwapo jud ka do. Kay las taong mo ingong di ka gwapo ha. Usa siya. Buta siya. Ha? Wa siya makaklaros dagway ni mo do. Sige, nay. Arin ako. Oo. Ang gawan bata, biyaan na mapog ko. Ay, wag yun ko laing mabuhat aning baya. Magsige na lang yun ko aning tungga. Kung ano iya mo kong gipangutana. Giunsa man siya sa pagbuhat ko, no? May nakasaway niya. Patso na kong musawes dagwas sa akong anak. Asam to gamit sa amin. Tanaw na ka akong dagway. Asam to. Huwag yun talida. Huwag yun. Kung tanaw na ko si nanay. Nay! Nay! Ano ma? Asa tong gamay sa amin, nay? Usa? Usa sa amin? Oh, nay ba? Katuwang gamay sa amin. Asa man? Sa amin? Dara. Dara, Ang abot mo na diyang sa amin, nay. Ako nagigamit. Dara. Nga naman namin ka? Ha, di, nay. Ako anang kining tanawon ko ng dagway na ko. Ay pagkabuang. Tanawa, sige, tanawa pa namin ng mayo. Be, ambi na, be. Dawata ka na. Sige. Hala pa namin. Side view. Kana. Tanawa. Mura kang Daniel Padilla do. Ha? Mao ba na yung barag man ko, nay? Pikas, takilid, pikas, piyada. Sige ka na. Tanawa. Ha! Mura kang Gerald Anderson. Mao ba, nay? Talikod na. Kana, agoy. Mura jud kag si Gabi Concepcion na. Mao ba, nay? Atubang, dali. Sige. Atubang. Nalalay. Atubang ni nanay ka na. Hay. Mura gyud ning kanahas Paulo Abilino. Yabang niya nakagidag. Ngang hilak man ka. Day. Ngano ka hinampak? Nganong mihila ka, Franco? Ngano ka? And there you have it, everyone. Thank you for listening for today's episode. Stay tuned for our next episode. Bye bye.